What's up mga tol? So Banda TV here nga ako mga tol at new vlog, new episode na ng mga tol at dito pala tayo ngayon sa Camilla mga tol at tuloy pa rin sa pagbablog. Medyo na late na tag-upload late na tag-upload mga tol, pero karon nag-focus muna sa na late tag-upload mga tol kaya nag-focus muna sa atong trabaho. So karon mga tol nag overtime so padong nagabi ito na siya gabi mga tol. So sige na lang sa mga tol nga magpataod-taog suga man sa badiha. So suga badiha. So bago ditang gupit karon, bago nagtahal taguan na to na kay medyo wala pa ta dili pa ta komportable sa ato ang bagong tahal. So mga tol, see you lang mamaya mga tol. Intro muna tayo. So karon mga tol magkanta tawag suga para diri na mag-ubero diri. Tawag suga mga tol. Masiga na mga tol, ano itong sulat. Flashback. Sabat mga tol. So nabibi mga tol, baby dog, nagkakagay na mga tol ako mga tol. Hello papa ko ni mo be, papa Dili. papa ko ni mo be. Dili. Ano siya mga tol, mga tanak ko dire alay ang mutubag ganiyo. Papa ko ni mo be. Dili. Unsa man ko ni mo be? Kapit gago. Ni mama. Mama. Nang niyoy. Baby. End of flashback. So what's up mga tol? So madilim na mga tol sa paligid. So dili mo kunya makita sa mga view ani. Okay. So madilim na mga tol. Madilim ng paligid mga tol. Video ta. So mani hayag mga tol. Na mga aloform. Boss na siya na. So madilim na. So pangitaan na tos dungot deron mga tol kay para magkuha tawag yabi kay makuha tag suga. Kinid sila suga dito sa Pikas. So magsuga ta. So mo na yung ganahan ng mga tol, mingaw, peaceful ang paminaw basta gabi. Ni ganahan yung gabi mga tol kay peaceful. Nindot sa paminaw. Sabi nagbugnaw. Wala kay mohononan nga sunsa. Upaw. Peaceful. Naingit gamay pero sa unahan ni hayag. Diba nindot kis paminaw. So nalagda karon tayo sa budiga ng mga tol. So mangita tag wire diri kay para pang butang nato sa ato ang suga. So mangita ta. Mga tol, so nakikita ko kamay kayo. Dili may pwede. May werde pero tarong pa baka ni. Daghan na gama ay guna. Basta mga disgrasya ng tanan nun, dili ito magamit ng mga tol. Kasi basta na ay guna ang mga tol, dili kita magamit. Kaya itong basig mga unta. So ang atong mangitawan mga tol, mag lights sa lights. Suga. Ngita ta bisang gamay lang kaayo. Kini pwede naman kayo ni. Pero gamay ragid kayo siya mga tol. Ngita tag taas pa ani. Kani. Ay sa solar man eh. So pwede pa na siya.
Pero maling malain. So mangita na punta. Wa ko kasabot ninding suda. So kani atong gamiton mga tol. Ngara. Kana tong buot nga no. Ni. So mana siya mga tol. Ano to na yun? Hala. Slice naman day ay longnos naman yung nadala. Longnos na itong nadala mga tol. So tipid-tibiro na ito ni. Ubo na itong kala na ito. Okay. Kita na ito itong kagwapo. Kukasabot dinding suda. Piateng gawot dinding suda. Ay, 2 meters na din. Okay na eh. Ang extension lang. Pang temporary. Ah! Ah! Ay, hindi ay. Nakakalitan ko. So, sumpayan na to ani. Kita mo, sumpayan na to ani. Amo din ako tumani ang mga. Ambot lang titikan na ako. Mga tol, so napadong na tayo dito kay na assemble na to. Ngit-ngita oy. Nani gani siya mga tol. Ngit-ngit hayag na pod. So mga tol mga tol, kay na-assemble naman na to. So tara. Ayan mga tol, mo ni siya. Isaksak na to dito. Wala tay milk plug. Magic ra taron. So, wala na mga talo na pahayag at magpahayag ta pagdali, pahayag. Ginaya musikan nail oy na. Mana siya mga talo, nabuo na nako. Nanay wire isa ka metros. So, isaksak na to sa saksakanan para makasuga ta. Tara. Na siya mga tol na tao na nato ang suga sa atong extension nga magic ra nato og kana mga tol ang ato ng amigo shoutout nga pala sa akong mga amigo diha na mga gwapo og mga kugihan kaayo. So what's up mga tol, so padung na dito uli karon daan tagbag. So padung na taon mga tol, ang time nato karon mga tol alas 9 5 na kayron mga tol, kaya nagikan ko alas 9. So, sampay naman ko, namingaw kay mga tol, tayo mingaw. So, mingaw ang dalan mga tol. Mga na itong spot, ang datawag gabu. Dagko yung sakyanan. Woo! Chill rides lang tayo mga tol. Pauwi na tayo mga tol, dire pa ta sampayon sa nahayag-hayag sa unahan. Ngit-ngit na siya mga tol. So dili na makaistorya, dili na ko nyo makitaan, dili na natin makita ng dalan. So ano siya mga tol, nainitabok tukoy masanod pagika. So what's up mga tol. So ganito tayo mga tol. Medyo nabubulol ako mga tol kasi hangak. Ganito tayo mga tol kapag gabi na nakauli mga tol, gikan sa trabahoan, nag-overtime. So mara gini atong suga kana nato makitaan. So dire na ta sa party nga mingaw na sa mga sa kangit-ngita na nagamay ri suga. Dire na ta mga tol, magamping lang ta, magsalig na sa Ginoo nga bantayan ta niya o gilikay ta niya sa disgrasya. Medyo tipid-tipid ang po ni mga tol. Moon, kita ka daw, moon to mga tol, moon. Wala may hayag sa moon. See you lang sa mamaya mga tol. See you. So what's up mga tol. So nakauli na tagbaleron mga tol. Hangak. So naratong bike. Kumusta na ka ba di? Di ka niya kani. Kumusta na ka ba di? Kira. So wala di atong asawa dire mga tol.
Pag ganina ko, wala akong asawa na. Wala. So, na dito ila mama karon ni uli. Adto ila mama kay wala man ko. So, na dito ila mama. Nagdungag na ba to? Nagdungag na. Kung saan pag-ihianan niya mga tol. Kaya aron dili enta magkakuan niya. Patag-ihianan. Nag-arenola ni siya mga tol. So, kadong akong gikuha kagayin na kadto. Kanang basin. So, mo na ihianan na mo pohon. Yan, naguba naman to. Ihianan na nga mo. Nalo sa ta. Tawad na ako dito mabul at ila mama. Ako dito mabul at ila mama mga tol ay. Kay kapoy pa. Sumanang kata. Kapoy. Hago. Bilalim. So, isa na pagka-adlaw ang nilabay mga tol. So, isa na pagka-adlaw nga naningkamot kita. Ningkamot ang inabuhi. Ningkamot ang makakwarta. Anong na mga tol. Anong ang kinabuhi. Anong kinabuhi nato. Okay. Sa una bitaw, wala man ta nagtarong eskwela. Mo gina. Kanang dili kita magtarong eskwela mga tol. Dili kita padulong. So, sa inyo gid mga tol. Sa inyong karon mga tol nga kamo diha nga nitanaw ani kamot mo eskwela kay para makakatuon mo kung unsa kining kinabuhi, diba? Hangak katuon mo kung unsa ning kinabuhi para makatuon mo kung unsa gin siya, kung saan siya paniskarte. Kay kung gamay kag knowledge mga tol, kung gamay kag kabalaan diri sa kalibutan, gamay rin kag ma-income, gamay rin kag matrabaho. Pero kung dako ka og kanang kaalaman sa kalibutan, dako kaalaman sa pagbahin-bahin anang pagnegosyo or sa badiha, kung naagi ka, kung bisag wala ka nag-eskwela mga tol, basta na lang kay knowledge nga mga anang bahin anang mga magkuan ka, basta bright mo bright ka mga tol, kanang bright ka sa kuan, magkablo ka mo diskarte sa kan, wala poy naay kuan mga tol, dili po na sa eskwela mga tol. Kay kung na kay knowledge mga to, kung na kay mga nakabalaan, wag business ka, kung malago ka, kablo ka mo handle og mga business, so madatog gyapon ka mga tol. Bisag wala ka kahuman nag-eskwela, pero mas advantage yun to ang nakahuman nag-eskwela mga tol. Tulogon naman ko, luya na mata. So, mas advantage dito sa doong nakaw mag-eskwela mga tol. Kaya pag man nag-eskwela, makalindo sila trabaho. Kung makatarong mga, maning kamot man lang, dapat mga tol, kung mag-eskwela po mo, dapat seryosoon gini nyo. Diligin nyo gara-garaan, diligin nyo duaan. Maning kamot, seryosoon. Diba? Kaya ron makatrabaho og maayo, makatrabaho og kanang maintain, walay undang-undang ano mga tol ba. Tapos kung makatigom-tigom na mag-business dayon, kay na may kaugaling ng kwarta nga na dako mag-income, so mabuhat ninyo tanan. So sa ato karon, atong sitwasyon karon mga tol, lesod maka-achieve anang mga business kay ang ato ang sweldo ultimora. So pang adlaw-adlaw na to nga kaon sa atong pamilya, panginahanglan ana siya mga tol. Dili kita gud sa ingon nga maka savings or unsa ba, kay dili gid magasangko ang ato ang sweldo mga tol. Kay kinsina bilag sinema na mga tol, dili gid magkasangko kay tungod kay daghan lagi utang, daghan kayoy mga baryo nunon o daghan kay panginahanglan nga dili makaya sa atong panginabuhi. So mag-overtime gid mga tol, di ba? Overtime. So, kato siya mga tol. Mga ang history na sa imo karon. Ako to nagtuna ko na to na lesson karon mga tol nga mas advantage yun tong mga makahuman ng eskwela mga tol, kay natay nakabalaan, natay nakamuan, daghan mo dawat sa ato, ug daghan tay nakamuan kung unsa ba nga to ang mga gipang kursuhan, di ba? O marto siya mga tol. Sige, see you na lang sa next vlog mga tol. See you. Kaya doon sa nakakawang Paris. See you. Bye bye.